So dol, mga dol, nata diri. So gabugol-bugol di ba? Patay ligo ha, maligo pa taron. Sa wis buntag. Gakon-kuan ta diri oh. Kini nga yuta. Ako ni siyang gi pino-pino. Kay butangan ako niyo sinsya kurog kayo na unsa naman ni akong cellphone mga dol. Kurog naman akong kain eh. No? Oh, kurog kayo. Nagbugwal ko lupa akong gipino-pino kay kunan ako ni isulod ako ni paso. Kay luoy kayo ang kamatis na to. Kita na kong kamatis na to mga dola karon. Ako ning gibugwal. Ana. Gibugwal ako. Kamatis na to. Ato'y transfer ni. Na. Ay, wala pa man eh. Una atong butang sa paso. Ibutang sa paso niya. Isbisa na to. Kinabuhi na tong gi-transfer nako mga dol. Magkuha sa kog paso mga dol. So diri sa likod mga dol. Isa tong garahe. Sama ni gipatungan man ni sigarilyo eh. Na diri mga paso mga dol. So magpili ta gagmay lang nga kuan. Kining paso gipalit na ko ni mga dol bali 100 isak sako na. Pero use na ni siya kaning gigamit na ba? Gigamit na ni siya. Kuha ko bisag 5 lang. 5 or 6. Sudlan ako kuan. Sa 2 3 at 5 unom. Tama na ni, mga dol unom. Patut address atong gibugwal-bugwal. Pusan ako mga dol ha. Mga dol, di ko makita kay nato dre. Sudlan na nato ni. Sudlan na nato ni mga ano? Bunbon no. Yuta. Pero abunuhan ra gihapon nato ni mga dol. Bisbisan abunuhan oh. Initamnan na siya. Kamay pa. Mudugmok na ni madugay. Sudlan na to ni. Mga dol. Pusan ako mga dol ha. Ikaw man, pakita na ko yung pag... So mga dol, atong giputol gay na. So nasudlan na nato ang mga paso. 1, 2, 3, 4, 5, 6 unom. So magkuha taog similya sa kamatis. Dari banda. Sabay hayak na. Sige, wala lang ako mga dol. Kini. Saba. Dilikas daplin. Kami na isagbot na buhi. Kailangan magkuha ani. Dalagid ang gamot. Na. Dali lang. Kailangan na tuwanhan mga dol. Sorry mga dol. Ini ang kamatis. So ito itisok diri. Diri una na tos dako-dako. So panguhaon na to ang kuan. Dako-dako para mao man mauna. Diri na to ibutang. Na. Okay. Umaga na to yuta mga dol. Na. Umaga na to yuta. I-post lang nako mga dol ha. Kita na nako ninyo nga kuan na. Nahuman ako niya ako na bisbisan. So dera mga dol nag-transfer na po tag unom ha. Unom ka similya sa kamatis oh. Pero unom. Unom ni siya. So ato ning bisbisan para mahumok ning kanya yuta. Siyempre para dili po siya malaos. Ano lang. Tanaw niyo ha. Unsa kagahi ang yuta. Grabe kagahi ang yuta mga dol. Atong bisbisan. Ni. So ana lang. Lingaw-lingaw lang ni mga dol. Lingaw-lingaw lang ni siya. Up.
Lingaw-lingaw lang yung pag-garden na to ha. Pero muna to, straight git siya. Okay na mga dol. So nakita na ninyo ano ni kaduhan na tong butang sa paso. Katong una ano naman to siya, murag sa tao palagsik na. So mao lang na, atang-atangan na to ani yung sa iyang pagtubo ani. Abunuhan na to ni siyempre. So bye bye, good luck.